Okay, mayong buntag na tanan. Anita sa ako ang channel Apang Lunanon. Kinakita niyo ang sea urchin o sa Bisaya pa diri sa amo ang tawagan ni suwaki. Okay, magbiga ka mga amigo, di kaibigan kay Tagalog man. Okay, mao ni gikan ko sa dagat o nanguha ko kadali kay way sudan. Okay, mo ni akong pag adbot dito, kuha dayon o kakita gamay uli dayon kay suwa og paniud to. Human kog pamahaw adto ko sa dagat. Mao na ni kung kuha ang igsoon. Kani kay naman ko'y sakit, di ko pwede kilaw na ni no. Di pwede kilawon ako ni. Ako ning lutoon, tanawa ko niyo sa pagluto ang suwaki. Di po ni dako nga suwaki, katamtaman no ni nga suwaki kanang regular size ug na itlog pa ni medium. To nay unod. Mga kaibigan, ako man testingan sa dagat, nay unod. Gamay ra ko kuha kay madali po ko no. Mo na niya tanawan ninyo sawon ako. Naya ko ang kini kaldero o kaldiren butang nako ni nya pagkahuman ni butang nako tanawa ko ninyo sa akong buhaton kay di pwede og kilawon ang lami gid ani no kilawon gyud no lami ko suwaki kilaw kung luto lahi ng lami niya mausob ng lami pero lami ang gyapon pero lahi-lahi na gyud ang lami sa tamis gyud ang kinilaw pero bawal man ta kay naman ko'y sakit nga diabetes nya mutumar kog daghang tablitas or unom ka tablitas ng adlaw tulo-tulo ang buntag hapon ug nay duha sa duha sa udto pito o naglikay ko sa kilaw kay makainom kitag soft drinks ba o unsa pag alisod man matud ba nila makadaot man ang mainom og soft drinks labi na og kanang mga mailimno magkahubog kay kanang pahilis ison man ang imnom pahilis kay contradict man kun mutuko al kontra man sa mga tambal di ba. tinuod bang gipunda pero na akong amigo bisag tumarog tambal minom magkuan atan duway o beer ba o pumaunsa tay sa tawol gyud tinga no ang lawas niya ba kuan ako mahadlok magkuana pero unsa pulong dali minom kung sakit kanay dong yung anak kay mga sakit sige mag-inom nya inom tambal na say di mo inom okay pa man gyapon abtik man kayo pero di ta naging kay lahi ko nagilang resistensya sa lawas di ta pariha kaya kita matigok ta na og mga buhaton di hadlok po ta ba o man na loto na bago po yung haon sa ako ang partner no akong giparisan og black rice mahal bagay ang black rice pero tagsar po kaon na ni tag 70 ni sa Kalapi sa among lungsod di among lungsod silingan among lungsod og sa mall kani murag 100 tingali kung palit ato kay pak man daan dia kuyawan tag pila ta kabayad niya. Okay mga kaibigan ako nagibuak mga kaibigan tanawan niyo kung undan ba ni sea urchin sa in English sea urchin ba ni okay na nakipakita na ko ninyo gikaon na nako ako magparisan na ning itom nga black rice mo ko ni pero marang violet man parisan ako nindot kayo no lakas og luto ako kaigo sa akong luto nga gitakos-takos nga sa tasa kinanglan pag lain tasa pero sige na lang mga kaibigan ako na lang kuyawan ng puta no magpalabi og kaog kanon yan kita ay ma-over sa sugar makunoy maapektahan ang mata sus peligruha mga kaibigan mo kung kabuhi ko nang hitabua simbak ko lang ta maluhoy ang Ginoo di ka mo mabot sa punto ngayon ana. Okay mga kaibigan sige na buak mga kaibigan o kaning double purpose man akong gibuhat no kay ako po ni abono o i-fertilizer sa ako ang tanom ning akong mga kabhang sa suwaki mga kaibigan pwede po na kapabunga po na og labi na kapayas mo lambo ang kapayas nimo mudako ang mudako ang punuan o mo daghan ang bunga mo po na kung obserbaran mo na kung kapayas diri nga nubra kinsay mangayo pwede diri mare kaibigan tong wala kalibang kay constipated ba na nga na sa in English pa tag-ing daghan tag-ing ani YouTube ba og sige tag research sa atong sakit naghantag mga termino nga nahibaw-an additional sa atong
tuktok nga bulok-bulok. Okay mo siya. Mga ni. Undang ko sila. Ano panaw. Okay, sige. Daghag unod no, kinakita ninyo. Gamay ra siya ka suwaki pero daghag unod. Okay, igo-igo po nga ipare sa ato ang kanon, igo punto nga kung kinuha. Igo po na ako nga mahuman ako kaon sa katasa. Di ka pangagda pero okay lang. Okay, akong tagaan po na akong partner kay maluoy po kog di ka kaon. Kaya wala ba misudan ron? Mabito nanguha ako sa suwaki dagat mga kaibigan. Mga kaibigan, mga igsuon o mga amigo ko. Okay, luoy pong kahimtang na mo anong ko trabaho. Mao na lang na maghadahangad lang kung sa mahimong sudan na mo mga kaigsuonan. Kaya wala naman masakiton man ko kaibigan. Kaibigan. Amigo ko. Okay, sangay-sangay ko no pero di mao. Okay, mo na ni. Ako ning maman ko kaon na ni ako ning itong gingon ako nga akong ibubo sa tanaman o tanom na akong kapayas o sa pabadiha nga akong angayan nga butangan. Okay, manghipos na ta kay human mo ko kaon. Okay, makigsunan dili na paibog ha ang ako lang nga makakita mo unsaon paghimo yung ani mahimo ding lungagon ang suwaki o si urchin. Mahimo pong iabono sa tanom. Dili niya ako paibog kay nagkaon ko ini. Ako lang ay ipabaw ninyo nga pwede po ni lungagon o pwede po ni iabono o fertilizer mga kaigsunan. Okay. Si ako tanawa na lang mo og mahimo og di mo ganahan mo tan-aw ana ninyo mga kaigsunan. Mahimo ka gani mo na uno daghan mahimo gani nga hangyoon mo na ko nga subscribe o mo views per mga kaigsunan o madugangan niya ako ang sipingan na revenue kay gamay pagkaayo di pa ka palit og abono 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 sa nga kuan di pa palit og abono sa akong tambal ang kaigsoona no mayon lang na unta palit og kuan ginamos di po bawal pong ginamos may palito na lang atong bagoong Tagalog Manila Bisaya mo kuan ansa magaoy ani ako kuto magkaigsunan ug daghang salamat sa pagtan-aw ni akong iring tanawan na akong iring kay simot-simot kung na may unod ingon siya asa may unod ani wala may unod imo magihurot kaya si iring sabaw na naming may sabaw imo at abahin na lang ka lang sabaw igsunan makaon po sabaw pero ambot lang ka ni makaon sabaw ani kay ay daan po ning iringa pilian po ning iringa daghang salamat magsunan daghang salamat magsunan usbon ko anihanan ta sa atong ko atong sang ipresenta ng saon pag abono ang maong suwaki nga kabhang kabhang empty kanang wala na sulod ba mo na punuan ni sa kapayas ang ibutangan karan ako atong dagat akong pamutangan ning akong mga halaman o tanom-tanom diri mga kaigsunan aron mo dako sila ba mo bunga tinuod man tanawan ninyo ni human akong butangan ni ako ipakita ninyo tinuod bang giingon ako ninyo nga mo lambo o mubunga o tinuod mura pug suwaki maga sapaw-sapaw ang iyang bunga padung na tanawan ninyo mo na ni mga kaigsunan ug daghang salamat sa pagtan-aw og toy focus aron maklaro ninyo daghang salamat og mahimo subscribe lang og okay po og dili labing maayo o mo subscribe aya po nang dili kay di po ko kapugos ninyo bitaw sorry daghang salamat og mayong adlaw kan atong tanan mo ni akong buwan ako ang kapayas nga binutangan og suwaki nga kabhang daghang salamat uton ko bye.